Ubas. Ubas og ang kadayapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga apan ang punuan mga masakiton dili mamunga og maayong bunga dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit sa mga ang masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga ang matagpunuan nga dili mamungag maayong bunga putalon og isugnod sa kalayob busa mailhan ninyo ang mga